Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Matud pa sa usa ka komentaryo gikan sa atong igsuon nga karon dili na Katoliko. Matud pa niya sa dihang nakadungog siya sa atong katin-awan o eksplanasyon, may labot na sa kanabang mga pagyukbo o mga pagsimba natong mga Katoliko nga mag-atubang tas mga sagradong larawan, no? Mga larawan sa atong gituhuan nga bayangis atong pagtuo kon mga santos. Matud pa niya, kung tinuod nga adunay pagsimba nga dili pagpakadiyos, o base kuno sa ako bang gi-explain sa miagi na tuntulumanon nga atong gipamatuog kaninyo, sama ni atong sa Daniel 2:46-47 nga ana ay pagsimba nga dili pagpakadiyos, o usab katong sa Genesis 37:7-9 nga klaro gyud, no, sa Hebrew word nga kanang syaka nga mao gyud gigikanan sa pulong yukbo, pero nagpasabot lang og kanang pagyukbo nga dili pagpakadiyos kay gigamit man naton isyang ebidensya nga wala ta masayop kita mga Katoliko nga dili lagi tanang klasis pagyukbo pagpakadiyos. Way laing na santop sa kuna-kuna sa katong akong giingon ninyo nga may komentaryo kanato na ingon siya nga veritas. Tagay ko no kog tekstus Biblia Tagay ko no kog tekstus Biblia nga ang mga unang Kristiyano sama sa mga apostol nagluhod-luhod sila at tubangan sa mga larawan o larawan sa kanang giingon ninyo mga santos. Okay, mao na ang atong intro karon sa atong tulumanon. Medyo clever sad, no? Medyo sila pa lisod-lisod tubagon, no? Ang maong pangutana. Kay pagipangitaan ta og letra por letra nga isipon kuno natong ebidensya nga husto ta kita mga Katoliko nga kana gyung dunay makita nga example o ehemplo nga ang mga tinun-an o mga unang Kristiyanos o mga apostol maklaro gyud nga mao na ilang gibuhat ni adto sa una nga nagluhod-luhod sila atubangan sa mga larawan sa mga santo sama sa atong gibuhat ron nato mga Katoliko, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan. Okay, no? Unsaon nato ni pagsugod? Lisod-lisod biya ni. Bitaw mga igsoon, lisod yung gaini tubagon. O gani, para nako, di gyud ta katubag ani, no? Di ta katubag kung ang atong baruganan sa tinuho ang Katoliko sola eskriptura.
kun Bible alone, no? Kay ang tenor goods pangutana, no? Mga igsoon ako mong pasidan-andaan ba? Basta kay ingon anak nga klases pangutana, pangitaan tag litra por litra, buti pasabot ang nangutana, advocate o dapig sa pagtulunan nga katugaling bandila nga gitudlo. Gipasiunhan ni Martin Lutero katong pare nga rebelde nga mo'y prime mover ng protestantismo. Siya may nag-unaan ng Bible alone theory o sola escriptura nga kinahanglan ang atong pagtuo nakabase ra gyud litra por litra sulod sa Biblia. Kung wala sa Biblia, dili na nato na tuhuan o di na ta maghimo-himo og kanang wala example nga makita sulod sa Biblia. Ang unang nanudlo ana kitong rebelde nga pare nga si Martin Luther nga gani usa to siya ka Augustinian bato nga priest nga maing laki sabto siya sa Biblia, no? Pero before ni Martin Luther, wala ba na Kristiyano nga ingon ana og panabot, no? Kung naa magaling ignalan ko ninyo basta sa panginsusi nato sa history, ang klaro kaayong nag-introduce anang pagtulunan nga Bible alone kun sola escriptura no sa Latin. Ang unang nag-una ana kato si Martin Luther. Kung naa pa mangalilain, I stand corrected, no? Kung naa pa man kay ang naklaro nako sa pamasa-masa nako sa history, ang una gyud nga ni gamit ana nga nanudloan ang pagtulun-ana mao si Martin Luther. Munang makaingong ko, kung kitang mga Katoliko Bible alone o nanudlo pud taan ang giingon nila nga sola escriptura nga tanan kinahanglan basahon sa Biblia, well, dili gyud ta katubag sa mga pangutana o wala gyud tay kana bang rason nga kitang mga Katoliko magluhod-luhod ra atubangan sa larawan sa mga santos. Kay wa man gyud po'y makita litra por litra diri sa New Testament nga ang mga apostol nagluhod-luhod og larawan sa mga santos litra por litra way makita. No, kung ang basihanan nato nga unsay husto nga kana ra gyung nasulat. Pero makaingong kog kitang mga Katoliko makatubag tas pangutana ngano. May rason ta, consistent ta ngano man. Kaya ang atong baruganang Katoliko una, wala ta magpasiatab o wala ta manudlo nga kinahanglan tanan basahon litra por litra sulod sa Biblia. Kay Katoliko gali kung baga manudlo, mao ni ang atong gibasihan. Of course, una ang Biblia, no? Nituo magyud Biblia. Pero dili kay Biblia lang, no? Kulang pa na siya kauban. Ang kauban ana mao kanang gitawag na tug apostolic tradition. Nya kini ra bang apostolic tradition dili ra ba tanan na sulat. Gani hapinan nato ni, no, nga wa ta masayop ani sa gipamulong ni San Juan sa kapitulo 21 bersikulo 25 katong niingon si San Juan, dili ang tanan nga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo na sulat. Kay kung sulaton pa, nagtuo ako nga bisan gani ang tibuok kalibutan dili paigo kasudlan sa mga sinulat. Kung iato ng sabton, unsa man ka itong gipamuhat ni Kristo nga matud pa ni Juan nga wa masulatanan. Di man nga si Kristo gani katong diri pa siya mo na ang iyang buhat panudlo o kanang pagmilagro, di ba? Sa ato pa di ay kay niingon man si San Juan nga dili tanan na sulat sa mga gipamuhat ni Kristo. Nya kay ang iyang gipamuhat mao man ang pagpanudlo og pagmilagro, sa ato pa naa pagyud ay iyang mga gitudlo nga wa na masulat. Og naapoy iyang milagro gani nga wa na gali masuwat. Mga igsuon niya kung naamoy King James Version, kay basig dunay mo ingon nga kadtong wa na masulat, wa naman to kinahanglan, no? Wa naman to kinahanglan. Wa man pud tay mabasa sulod sa Biblia nga kadtong wa na masulat, di na to kinahanglanon. Kay gani kung naamoy King James Version diha, no? By the way, ako sa tanaw ng akong Biblia, mga igsuon.
Okay, basahon ako diri sa King James Version na English, John chapter 21 verse 25. And there are also many other things which Jesus did, the which if they should be written everyone, I suppose that even the world itself could not be contained the books that should be written. Okay, ang mga wa na day masulat, wala giingon dinhi nga dili kinahanglang sulaton o dili kinahanglan, no? No? Take note aning sa tumoy giingon diri oh. And I suppose that even the world itself could not be contained the books that should be written. Nga dito sa Binisaya nga katong sa bugna karaang hubad sa Biblia giingon dito nga kinahanglan untang sulaton. Well, ako ning gi-emphasize kay nakahinaggo mangugkog ministro sa Iglesia ni Cristo ni adto katong among tubag-tubag sa una sa diri gani puto sa radyo, no? Katong usap ako sa angkor sa programa pod sa grupo sa Catholic Faith Defenders, tubag-tubag na mo atong ministro. Niingon man siya nga katuko ng wa na masulat dili na gikinahanglan. Oh. Mao na nga kung nakadumdum mo ato kung tigpaminawan mo stong programa sa una atong gikoreksyonan ang ilang ministro nga di na tinuod. Kay ang giingon dinhi klaro kayo nga kadtong wa masulat kinahanglan gihapon. Basaha gali sa inyong Biblia mga igsoon. Kung tinuod ba ang ilang giingon nga kadtong wa masulat di na gikinahanglan. Oh, klaro kay diri oh. And there are also many other things which Jesus did, the which if they should be written everyone, I suppose that even the world itself could not contain the books that should be written. That should be written. Ang kinahanglan untang sulaton. So ato ning gi-emphasize nga nagyud ay wa na masulat. Kinahanglan unta. So kinahanglan makahibalo ta kay kinahanglan man. Na kinsa may nagkahibalo, no? Kinsa may sa mga tinuhuan karon sa daghan kang tinuhuan sa kalibutan, unsa mang tinuhuan na ang nakahibalo sa mga kamatuoran nga matud pa ni San Juan nga kinahanglan untang sulaton pero wa na masulat. Kinsa may nakahibalo ana? Well, ang logic, ang atong pangwinta, mugtug-an na to. Siyempre, ang tinuhuan nga karaan, nga nasumpay gyud panahon sa mga apostol. Ano man kay, ang ilagong pagpanudlo, sulat o binaba. Na, kung karon kung intelihente ka mangita sa kamatuoran, pilion nimo tong relihiyon, nga ang iyang kagikan, masumpay gyud panahon sa mga apostoles. Kay naa niya tanang kamatuoran na sulat o wa masulat. Peras gud anang panguros gud. Ang ubang mga Kristiyanos hindi manguros kay di kuno mabasa sa Biblia litra por litra pero sa apostolic tradition klaro kay nang panguros. Di ba mga igsoon? Oo. Unsa may laing prueba nga dili kay kanang nasulat ra gyud litras por litras Biblia. Ato sang gubo ng sula eskriptura Bible alone nga gitudlo bag-o man na gani kana galing moingon sila nga kana kuno ato mga pagtulunan sa Katoliko mao nang gibiyaan nila kay mga bag-o kuno na ato mga pagtulunan wala kuno nas karaan bi ato kunong testingan karon sa atong tulumanon kung tinuod ba o kinsay karaan nga pagtulunan o kinsa ang nanudlo og bag-ong pagtulunan mga igsuon nga wala gitudlo ni adto panahon sa mga unang Kristiyanos. Tutukan sa nato mga igsuon ang kaysa importante man guni kay katong guide nato ron sa atong gituki katumang pangutana sa katong ni komentaryo sa atong tulumanon na hibulong lang ko kay wala niya gub atong ako argumento ba nga anaa di ay pagsimba nga dili pagpagka-Dios. Ang iya lang taktika nga kinahanglan makakita tag ebidensya pod isip panig-ingnan nga ang mga apostoles nagluhod-luhod og mga atubangan sa larawan nga iyang buot ipasabot nga kinahanglan tanan nga buhaton sa usa ka Kristiyanos sa atong panahon mabasag yung litras po litras Biblia. Muna ato sang koreksyonan nga sayop na nga notion, sayop na nga panghuna-huna base mismos Biblia. Pero sa di pa day kumubasa anang 2 Tesalonica 2:15 kanang niingon si San Pablo ba nga hupti ninyo ang among mga gikatudlo kaninyo gani sa King James giingon mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo pinaagig wali og sa sulat.
Kani kung mo research mo og laing-laing hubad, napagali hubad nga niingon si San Pablo, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo pinaagi guwali nga binaba og sa sulat. Sumuo ni ang baruganang Katoliko, biblical ni, dili ni kay tumo-tumo lang. Kana gali noong sinulat lang o sula eskriptura, mao gali na inbintura awahira kay ang unang nanudlo ana Martin Luther. Before Martin Luther, wala gyud tay klarong makita nga ang mga Kristiyanos nanudlo anang ang nasulat lang. Kay ang inani ang kalainan mga igsuon kung mo atong ilinatin ang baruganan sa Katoliko o kanang Protestantismo nga baruganan sa Biblia. Ang Katoliko sa Latin nga gituhuan sola verbum Dei. Sola, unsam lang sola? Only. Verbum means word. Dei, God. Buot pasabot anang sola verbum Dei, only the word of God. Dayon ang sa Protestantismo, mao ra po ni gisunod sa uban karon, daghang kay bisang Iglesia ni Cristo mao na tuo pod anang sola eskriptura. Ang sola eskriptura kung ato nang hubaron, only the written word. O muna, sola eskriptura. Only the written word or only the Bible. O mao na siya. Na kung atong itandi na sa gipamulong ni San Pablo, unsa may nakakorek? Kinsa may nakakorek? Asa may sakto? Ang nasulat lang nga mo'y gitudlo sa Protestantismo o kanang giingon sa Katoliko, only the word of God o ang mga pulong lamang sa Dios. Doon na ito ni komentaryo, veritas parehas ra na. Kay kanang nasulat sa mga nasulat sa Biblia, pulong man na sa Dios. Wala na'y kalainan. Ato nang klarohon, naanay dako kayong kalainan. Kanang mo iyong ang mga pulong lamang sa Dios, mao man ni baruganang Katoliko, ang mga pulong lamang sa Dios. Dahil sa Protestantismo, sola eskriptura, ang nasulat lamang, mao'y pulong sa Dios. Wala, sola eskriptura, ang nasulat lamang. Well, ang dako kayong kalainan ana, kamuingong gali kag sola eskriptura, maura na'y pulong sa Dios, kulangan man na. Kay diris Biblia, dili man giingon diri nga ang pulong sa Dios nasulat ra. Kana rang nasulat. No? Ang Katoliko, sola verbum Dei, ang mga pulong lamang sa Dios. Ang pulong sa Dios nabahay nas duha, dili kay nasulat lang. Og wa na masulat, gibinaba na lang sa mga apostol. Then siyempre naapoy nasulat, suduhan na kaklasing pulong sa Dios. Nasulat o wa na masulat. Mao na nga ang insaktong dawato na to nga pagtulunan para makumpleto, dili makulangan, sola verbum Dei. Only the word of God. Dili itong sola eskriptura o only the written word of God. No. Mga igsuon, basahan ninyo 2 Tesalonica 2:15. Di ba ang word of God duha ka klase? Mga pulong nga gibinaba na lang pag-istorya o mga pulong pod nga nasulat. Siyempre kining Biblia. Mao na nga ang Katoliko dili obligado mutubag sa unsay gipangayo sa pangutana. Nga nangita gid og litra por litra. Kay ang pangutana nag-ingon man, asa mabasa nga ang mga apostoles nagluhod-luhod at tubangan sa mga larawan o mga balaan? Unang-una, sa baruganang Katoliko, dili ta obligado mubasa gyud litra por litra as long as kanang atong gibuhat, sakto ra o maayo ra po, dili dautan. Pwede na natong buhaton. Ano man, kay wa man ta manudlo, kitang mga Katoliko nga tanan natong buhaton, kinahanglan basahon yung litra por litras Biblia. As long as maayo lang, di lang dautan, pwede na natong buhaton, bisan dili mabasa sa Biblia. Kanang ingon-ana nga klases pangutana, didto na to na ipangutana sa mga relihiyon nga nanudloan ng Bible alone. Ano man? Anong kita may ilang pangutanon ana nga nang klasyas pangutana nga di man baruganan nato Bible alone.
Biato ko nung testingan, sila nga nanudlo ana kung makapasar ba pod sila. O akong giingnan tong Iglesia ni Cristo na akong amigo nga nangutana po na ko ana, ingon ko. Teka, Tesa, buot ba nimo ipasabot, Brad? Kinahanglan yun nga ang mga Kristohanon karon, tanang buhaton, kinahanglan basahon yun sa Biblia, litra por litra. Tistingan ko na to, kamubi, mga Iglesia ni Cristo. Pangutanon sa muna ko, tanan bang gibuhat ninyo ron na sa Biblia o gibuhat sa mga apostoles? Atay lingo-lingo siya. Wa pa siya katubag kay nagunahuna pa siya gunsiyang itubag. Sumpayan na nako. Kasi may akong gisumpay. Be, kamong mga Iglesia ni Cristo, di ba, hapit naman July 27, di ba, magsaulog mo og inyong anniversary. Gani, karong umaabot July 27, anniversary ninyo, di ba? Centennial celebration ninyo karon. Pangutana, ang mga apostolis ba, diya sa bagong tugon, ga sa ulog og July 27 na anniversary? Lingo siya, mga igsuon. Sa man niya pagtubag ana nga mga Iglesia ni Cristo dira sa Biblia wala man magsaulog og July 27, 1914 kay wala mamupuna na abot ng adlaw sa ilang panahon sa mga apostol. Di ba? O, buot ba ipasabot nga dautan o dili pod maayo na inyong pagsaulog og July 27 karong umaabot ninyong centennial kay wala na gibuhat sa mga apostoles. Oh, mao na mga igsuon ba nga sila nga nanudloan ang pagtulon-ana nga tanan basahon sa Biblia, maigo ra pod sila sa kaugalingon nilang pagtulon-an. Kita mga Katoliko di ta maigo ana kay wa man ta manudlo anang pagtulon-an nga Bible alone, sola eskriptura. So mao na nga naatay katikisim, naatay mga libro, naatay fundamentals of Catholic dogma, nganuman kay dili man ta Bible alone. Kay kanang mga lisod nga mga gisulat sa Biblia nga kinahanglan ipasabot naa naman sa atong mga libro uban, katikisim ug uban pang mga libro, fundamentals of Catholic dogma. Kay kung magsalig ra kag Biblia pating lisura kayo ana. Kinahanglan tag authority manudlo ana nga ang iyang interpretation final authoritative. Tanawa bitaw nagbisag kinsa ray mo basa ning Biblia pagkadaghan kay tinuhuan mga igsuon wa magparehas og sabot. No? So, akong giingnan tong amigo na akong Iglesia ni Cristo. Buot ba nimo ipasabot, Brad, nga tanan gibuhat ninyo ron sa mga Iglesia ni Cristo na apos Biblia? Kanang pagsaulog ninyo og July 27 naaba na sa Biblia o gibuhat mo na sa mga apostol? Wa gid siya nahatag nako nga tubag nga makita sa Biblia mga igsoon. Dayon gipun-an pagyud nako, giingnan nako, be, lain. Kamong mga Iglesia ni Cristo, di ba ang inyong mga ministro magwali man po diri sa radyo? Dayon naapod mo'y TV na, agay mo'y TV station. Oh, ang inyong mga ministro magwali pod og telebisyon, pangutana. Gibuhat ba na sa mga apostol sa ilang panahon? Kanang pagwali pinaagi radyo na ba'y radyo panahon sa mga apostol? Kanang pagwali pinaagi TV na ba di ay TV panahon sa mga apostol? Wala ko moingon sa iyo na kay kita nigamit man ta ana ko gali sa Veritas nagsangyaw kay karon pinagi sa radyo. Maulan ni pamatuod nga dili kinahanglan tanan basahon sa Biblia letra por letra as long as maayo lang og dili dautan. Gitugtan tas Ginoo na. Kay kung moingon mong dili ta tugtan sa Ginoo kay wala sa Biblia, wa day pud mo tugti kamong mga Iglesia ni Cristo nga kanang inyong mga ministro magwali og radyo og magwali pog telebisyon kay wa man sa Biblia. Natanawa ra gud ang pangatarungan nga dili maayo tuhuan mga igsoon pero daghang kin nagtuo ana. Maayo lang sila kung sila may mahutanan na to nga pangitaan ta nila litra por litra. Kung makabalos po ta kita po'y mangutana di po sila kakita. Kita di man ta masuko. Pangutan-unta niya di mabasa sa Biblia kay di malagi na pagtulunan na to ng Bible alone. Pero kung sila nangay pangutan-on na to na kisi-kisi gyud sila dayon. O mura bag but pasabot nila
kita ray ilang pangitaan og litra por litra, sila dili sila gusto pangitaag litra por litra. Di murag unfair po na, no? Kita ray pangitaag litra por litra, then sila dili sila gusto pangitaag litra por litra, di ba? In the first place, dili pagtulon ang Katoliko ng Bible alone. Oh. Naada ito'y nire-react nga lahi po nga akong amigo na ingon siya nga. Veritas. Wa man ta did ibis agdi mabasa sulod sa Biblia. Basta maayo lang. Ana. Uy, salamat. So murag ni admit tong usa nga sa akong argumento nga dili tanan kinahanglan basahon sa Biblia litra por litra as long as maayo lang. Kay abi nimo sa atong panahon karon daghang kaing mga maayong gibuhat na turon nga wala pa panahon sa mga apostol. Pero atong gihimo pero wa pa sa Biblia. Laing punto tungod kay ang simbahan pod nga gitukod ni Kristo gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot. Naana sa Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab. So kay gitagaan man ang iglesia og gahom sa pagdili og pagtugot, sa ato pa pwede makahimo og mga bisan unsang buhaton ang iglesia tungod kay aprobahan man diyan niya sa langit. Ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit, o ang inyong itugot usab. So kung makaunahon na ang iglesia nga kini buhaton nato kay dinhi daotan, bisan pag wala na diya sulod sa Biblia, kay iya man ang gitugot nya kay gitagaan man siya gahom sa Ginoo sa pagdili og pagtugot, aprobahan as langit mo, approve gali ang langit, kita pa dili, no? Ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit, ang inyong itugot usab. Pagkaklaro ana. Na ito'y niingon nako, Veritas, di ko mutuwa na og moingon day ang iglesia mangawat po day tao. Pero ang pangutanan nanudlo ba ang dugay-dugay naman ng Katoliko? Dugay-dugay naman ng Katoliko nanudlo pag pangawat. Wala kaduha mura gi-insulto po nato ang Espiritu Santo ana nga kung ang simbahan magkatudlo og dautan, no? Ano man kay ang kalag biya sa iglesia Espiritu Santo biya. Asa mabasa kanang naas buhat sa mga apostoles nga ang iglesia na ay manlalaban kag gipadala gud sa Dios, manlalaban ang Espiritu Santo mo tultul og mugiya. Liman ka ingnon nimo nga ang iglesia nakatudlo og sayop, nakatudlo og kanang dili mao, mura ra gi insulto nimong Espiritu Santo kay ang kalag sa iglesia Holy Spirit. Nya mingon ka nga ang iglesia nakatudlo og pagpangawat. Wala biya gid po na. Monis ang Katoliko sige nilag atakihon, sige nilag sawayon, pero wala biya gyud nanudlo ang Katoliko. Sukad pa sa una bisan manggali na ay mga pari pud pagapabadlong, na ay mga Katolikong badlogon, pero kung maghisgod galig pagtulunan wala biya natudlo bisag usa ka buok ang Katoliko nga kana dautan. Nga igsuon mo na ngano man kay ang magtutudlo, ang gagiya niya, ang kalag niya Espiritu Santo. So, kung ang Espiritu Santo gagiya sa iyang mga pagtulunan, siyempre di na masayop mo. Ingon babugag ang Espiritu Santo masayop. O man na, kanang kung buot na hunaon, blasphemy man na ilang pasangil sa Katoliko. Kanang mayon sila nga, ang mga Katoliko gatudlo og pagtulunan sa yawa. Na mga daghang mga pagtulunan sa Katoliko nga sayop. Kay wala kuno sa Biblia. Na kung atong i-research sa history kining Katoliko, klaro ra ba gyud nga mao ni ang iglesyang gitukod ni Kristo. So sama ra nga ilang gibugal-bugalan, ilang gipasipalahan ang iglesyang gitukod ni Kristo kay sayon-sayon na nila og oy sayop ka do, nanudlo kag pagtulunan sa yawa, nanudlo kag bakak na sayon-sayon nato na kay nagtuo ta nga mao ni atong hunahuna nga tinuod yun na nga pagtulunan sa mga Katoliko, pagtulunan sa yawa.
Atangi po ninyo, isgutan ako ng 1 Timoteo 4:1 nga to sa 5. Kaya na may pagtulunan da siyawa ka ng dili pagminyo. Niya ilaman nang ipasangil sa atong silibasis mga pare. No, pero kung atong tun-ana ako ng isgutan di ay gamay no mga igsoon. Kanang pagdili is pagminyo duha na ka klase, parehas ra po na kanang galing simba. Dili tanang pagsimba pagpakadiyos. Kay katong akong pamatuod ninyo sa miaging tulumanon nato, naagi pagsimba nga pagtahod lang, no? Kini pong pagdili is pagminyo, dili kay pagtulunan ra na siyawa. Sa Biblia, duhang kaklase na. Una, tinuod nga na ay pagdili is pagminyo nga pagtulunan siyawa. Unsa may dahilan, unsa may hinungdan nganong gidid-an ang tao sa pagminyo. Kanang base sa pagtulunan sa yawa kay nagtuo nga sayop ang kaminyoon mo ni pagtulunan sa yawa. Unya kana wala na siya gipihig sa pare lang o sa lalaki lang, sa tanan yun na. Ang naiguan na sa panahon ni Apostol Pablo kung mo research tag history ag mga Gnostics, kaling di lang gud po nila ni itudlo ning history gud. Tudlo manggali pipila lang dili itanan. Kanang kusog kay mo atake na to anak kanang pagtulunan siyawa kanang mga ministro sa Iglesia ni Cristo pasayloon lang ko ninyo pero kinahanglan ako ning ibutyag kay daghang kayong nadaya no nalimbungan ninyo. Dapat mahibalo sila ani no. Parang makamatngo na sila kinsay nagtudlo sa tinuod. Kung tanaw na to sa history, ang giigo ni Apostol Pablo diha nga nanudlo og pagtulunan sa yawa kato mga Gnostics kay nagtudlo sila nga kanang kaminyoon dautan. Mao nang gidid-an tanan dili kay lalaki o pare lang, tanan mga lalaki kag bayi gidid-an ka. Kay ngano man kay dautan kuno na kanang kaminyoon. Mo nang gidid-an ang tanan, mo na pagtulunan sa yawa. Pero sa Biblia, na ay dili pagminyo, pagdili sa pagminyo nga pagtulunan ni Kristo mahitungod sa disiplina. Dili doktrina ha. Kay kanang baw of silibasis sa mga pari, di mo na doktrina, disiplina na. Katong sa yawa, doktrina gyud. Doktrina gyud ng pagtulunan sa yawa nga gidid-an ang tanan, dili kay pare lang. Tanang tao gidid-an kay dautan kuno ng kaminyoon. Mo nay pagtulunan sa yawa. Pero ang pagdili sa pagminyo nga kanang disiplina tungod og alang sa gingharian sa langit pagtulon-an ni Kristo mahitungod sa disiplina. Asa man na mabasa? Ako sa ning hisgutan mga igsuon ha. Di lang sa ko mo padayon nakasaad man ko ninyo nga moderate student atong dugangan nato tong yukbo o katong simba pero I chose akong gipili nga unahon sa ninako kay anyway naa naman ko'y nahatag ninyo nga explanation sa miagi nga murag nagtuo ko nakasabot na mo. Bali ang sumpay ato pagpalig-o na lagsamot. Pero kini ako sa ning iuna kay murag importante sabni nga masayod sa buani mga igsoon. Kay mura magug mahangin kung mulukso ko. Ako magong nahisgutan tong pagtulunan sa yawa mo nang ako lang sa ning tukion. Ako sang i-explain ninyo para gali nga di na mo maglisod ani kung maka-enkwentro mo mga iglesia ni Kristo kung mo na ilang iatake kanang pagtulunan sa yawa. Kung tinuod ba nga kanang baw of silibasis mga pari pagtulunan ba na sa yawa. Kanang ang mga pari nato gidid-an nato sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit pagtulunan si yawa ba na no babasahon ko na nato sa Biblia. Okay dira no but Mateo 19:12 kay may nagkalain-laing katarungan. By the way, ang hubad nga sa Biblia nga akong gibasa, kung saan i-emphasize kay usahay basig mating-amo ba. Maura man po ni kung sabton sa ubang hubad, pero ako lang isulti kay ang uban particular kayo day mangutanag unsang hubara sa Biblia akong gigamit. Ang gigamit na ko ron, ang bag-ong maayong balita Biblia. Bisag sa katong una ani nga version, maura gihapon kung sabton. Gali,
katungdaan mogamit og pulong yunoko. Na usahay sa atong panahon ron god wala na kaayo nagamit-gamit anang pulong yunoko. Mao na nga gipili nako nga kining binag-o nga mga pulong parang sayon sabton na to, no? Kay kung mubasa-basa ta tong hubad nga ang mga pulong nga wa nagipanggamit karon maglisod man tag sabot. Mao na nga ang akong basahon kining binag-o nga translation. Pero maura kong sabton. Mateo 19:12. Kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang tao. May dili gayod makahimo pagminyo tungod kay nataw sila ingon nagamit gali pulog yun ko gihapon pero arang-arang ni mas sayon sabton kumpara atong sa King James nga murag lisod kaayo. Kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo tungod kay nataw sila ingon ngayon ko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunoko. Ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makaalagad sila sa Dios. Sabta kini kun makasabot kamo dito sa maayong balita Biblia nga katong una pa ani dili gi-revise giingon dito nga may uban nga dili gayod makaminyo tungod sa gingharian sa langit. So kana diing pagtulon-ana kani disiplina man kay but na naon dili man siya doktrina. Disiplina, no? Okay, ang reason for the kingdom of God, ang explanation ani ngano naa dito sa sulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 7. Kay ang yang explanation gud kung moalagad ka sa Ginoo, mabahin man imong unahuna, no? Imong pahimutan imong pamilya, imong asawa, day naapay dako nimong pamilya ang simbahan. So mabahin imong unahuna, munang niingon si San Pablo nga kung moalagad mo pras nako, kung mahimo awata ko ninyo nga single o silibit. Kay kung minyo mo, mabahin man ninyong una-una. O mo ni pagtulunan ni mahitungod sa disiplina. Dahil po itong pagtulunan nga doktrina. o kanang silibasi sa mga pare, di mo na doktrina. In the first place, kanang kaminyoon, wala ta did is katoliko ana, sakramento na. Iba mga igsoon. Timanin ninyo ang kalainan. Ang pagtulunan sa yawa sa pagdili sa pagminyo, gidid-an ang tanan. Dili kay pare lang ha. Lalakig babae gidid-an. Ngano? Tungod kay sayop kuno ang kaminyoon. Mo ni pagtulunan sa yawa. Kanang pagdili sa mga pare is pagminyo, dili na siya pagtulunan sa yawa. Una, kay wala magtudlo ang katoliko nga dautan ang kaminyoon. Gani kining inyong ubos nga igala si Veritas minyo naman ko. Kisa may kasal ako pare. Sa ato pa ang katoliko wala magtudlo nga dautan ang kaminyoon kay si Veritas gali minyo na ang kasal pare. So wala magtudlo og pagtulunan sa yawa ang katoliko kay gani kanang kaminyoon usana sa 7 ka sakramento nga gitudlo sa simbahang katoliko. Basahan ninyo mga igsoon kanang Mateo 19:12 nga kanang pagdili sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit, no? Pagtulon anak ni Kristo mahitungod sa disiplina. So, atong itanom sa atong huna-huna karon. Kung kadtong yukbo o pagsimba dili tanan pagpakadiyos, mao pod nang pagdili sa pagminyo, dili tanan pagtulunan sa yawa. Kay mismo si Kristo nanudlo nga naay dili magminyo o pagdili sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata daw. So, mo na no, timan inyo mga igsoon, ang pagdili sa pagminyo tungod kay sayop ang kaminyoon o dautan, pagtulunan sa yawa.
Pero ang pagdili sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit, but pasabot para makaalagad, makapokus pag-ayo di as butang pang Ginoo, pagtulon anak ni Kristo mahitungod sa disiplina. Dili na pagtulunan si Yawa. Sa ato pa, kung ilang akusahan nga ang Katoliko na nudlog pagtulunan si Yawa, sama ra nga si Kristo mo ilang giatake ana, nga si Kristo na nudlog pagtulunan si Yawa. Kaya nga naman, ang rason sa katesismo, ang hinungdan sa pagtuong Katoliko nga atong mga pare, di na ito paminyoon, haron makapangalagad sila pag-ayo diha sulod simbahan, di ba pang disiplina na, di na pagtulunan si Yawa. Pero akong iklaro ninyo ha, dili biya, kung magisgot ko ta tibuok Katoliko, dili biya tanan yun gi-require nga dili magminyo ha, kay kung wadto mo sa Eastern Catholics, wala biya sila gi-require dito nga kinahanglan yun nga mag-celebrate. Kaya katong mga Catholic nga mga Orthodox, mga minyo biya ilang pare. Pero Katoliko gihapon, tahod gihapon Santo Papa. Dayon sa akong nahibawan, ang mga Anglican priest, katong mga pare nga Anglikano nga na-convert sa pagkakatoliko, nagpare, gitugtan biya sila nga wala nila bulagi ilang asawa, nga magpare sila nga Katoliko, at the same time, naarag hapon, minyo sila. So, dili gali tanan. Dili ka makaingon nga tanang pare sa Katoliko, dili minyo. Kaya mga minyo, kuan man guna, dipindi man na siya sa balaod. Kaya kanago, dili man guna siya doktrina. Disciplinary, kuan na siya, mandate. Mao bitaw, naglibog bitaw ko ang mga ministro sa iglesia, kung sila may mo atake, doktrina sa Katoliko ang dili pagminyo na, doktrina ang Katoliko nga dili magminyo, nga sakramento manggali na. Mao lagi wa, mo na magbantay mo mga tinahod nga tigpaminaw para hindi mo malimbungan. Kung dili mo ma-one-sided, aron makadawat mo pagtulunan nga lunsay gyud, ay mo paminaw og usa ra ka klaseng magtutudlo. Minaw mo pikas-pikas. Naamog pagtulunan ang Katoliko nga gidid-an ang mga Katoliko sa pagminyo. Loy, kanang pagdili sa pagminyo sa mga pare, disiplina na, unya dili pud tanan. Kaya naamay mga pare, labi na itong mga Anglican priest nga na-convert sa pagkatoliko nga gitugtan, ang magpare gihapon nga, naragihapon ila, minyo ragihapon sila. Pero sa akong nahibawan, kung single, usa ka Anglican priest, single siya, na-convert sa katoliko, require gid siya nga mag-celibate, no? O kinahanglan gid siya nga, kay mo man na ang balaod sa akong nahibawan. Kung single siya nga na-converter sa katoliko, so, i-require siya nga mag-celibate. So, kung magpare siya, kinahanglan single siya. Kay mo naman na balaod ron. O, diri sa ato sa kuan, dapit sa atos Pilipinas, mandato gyud sa ato mga seminaryo diri nga buot magpare, kinahanglan i-appeal gyud ng requirement nga celibacy. Mo na nga ang atong mga pare dire sa atong mga seminaryo buot magpare gidid-an sila sa pagminyo, pero dili na pagtulunan sa yawa ha, kay disiplina na. Gani ang mga ministro kana Iglesia ni Cristo naa man gay po sila disiplina nga ingon ana, gani pandoktrina didto pagay na kuna nabasa, mura galig doktrina. Kay ang ilang mga kana galing mag-estudyo sa pagkaministro, mga estudyante sa pagkaministro gidid-an biyan as pagminyo. Gidid-an gali na sa, kung wa ko malimot, pag-uyab-uyab. Aw, pwede raman nagwali, di ko sigurado. Basta ka ng pagminyo, gidili na. Kung may eskwela pas pagka-ministro. Unya na magminyo, kung kuhan, kanang humana, graduate na, ministro na. Pero kanang mag-eskwela pa, gidid-an nila. Gani, wa gitay mabasa sa Biblia, ana, litra por litra. Nga na ay disiplina o pagtulunan ng mga apostol sa unang kanang magtuon pa sa pagkaalagad sa Dios did-an sa pagminyo, wala gali na ila raman na, no? Kana prueba po na nato nga dili biya tanan nga ilang mga pamaagi ro naa panahon sa mga apostol pagkadaghan. Kana daing pasugo magasin kanang moingon sila nga kamo mga Katoliko, kadaot ninyo, tanan ninyong dili kadaghan ka imong gibuhat, wala sa Biblia. Mura bag but ipasabot nila nga ang tinuod nga Kristiyano,
tanan buhato na as Biblia. Ya kung pangutanaw na to sila, di ba sila kabasaan ang ubang daghang gibuhat nila mga igsoon? No, kada ako naman yung gisgutan si Miagi kanang Pasugo Magazine, no. Ang Iglesia ni Cristo sa Biblia ba na ay Pasugo Magazine? O ang mga apostolis ba naghimog magasin nga pasugo? Wala oy. Pero wa man ta magsaway anak kita mga Katoliko daghan tag magasin, daghan tag nga libro. Pero nganong ako ning gisgutan? Kay mura manggug na sakit-sakit pasilo lang gyud ko ninyo sa unaan po ni Biblia, gisaway ni Kristo na mga hipokrito. Unsa man ang mga hipokrito? Mga kusog ay manaway pero sa lawayon pod. Ana ba? Ang Katoliko gali basta dili pabasa sa Biblia, ila din tang biayon. Purgatorio, litra por litra, di mabasa sa Biblia. Rosario, dili mabasa sa Biblia. Di maayo na. Be, kita ko na yung mubalo sa pagkutana, be. Pasugo Magazine na anas Biblia. Pasugo Magazine, be, na anas Biblia. Ako lang gi-emphasize to mga igsuon para makakatuon ta. Kay daghan ra bang natuo ana nila mo lagi na hinumdum ko na ato isa ka komentarista diring Ilardo kayo. Yaning balik-balikon gali niingon siya nga kinigong bakak balik-balikon nya walay manubag. Mahimo ning tinuod sa daghang mga tao na dayon. Tuo magyud ko ana. Kay sa daghang mga panahon nga daghang kaayong mga Katoliko nga wa magkabanaan ang pagpanubag sa mga atake sa ubang tinuhuan, daghan biya yung nadala, nadaya o nalimbungan sa mga pagtulunan nga kaaway sa tinuhuang Katoliko nga kumbut na hunaon original nga pagtulunan agitudlo sa mga Kristiyanos mga igsuon. Daghang kaayong nasaag o nagiingon gani nga ang daming humihiwalay sa Katoliko nang dahil lang sa mga maling akala. O ako day, hapit pa kumuhawa sa Katoliko. Hapit mo na ako biyain ng Katoliko sa una kay muramag na nadani ko ng mga ministro. O, hapit po ko Worldwide Church of God pero sa dihang nakabalo na kustubag sa Katoliko, oy di mo rin angay biyaan ng Katoliko. Angay pa magali noon panalipdan. No, mga igsuon. Gani ako sa una, niagin akong panaway sa Katoliko kaya na-influensyahan lagi ko anak nila. Oh, nasaksi bisag inyong atuon akong mama dito sa balay, pangutan-o ninyo. O nakaagin akong sawayon ako na akong mama nga magrosaryo, ludluhod, tubangan sa larawan. Oh, pero karon tig panalipod na. Murabag akong matandi pod ba akong nahitabo ron, murag na ay kasamahan gamay di lang pud ko maingog tibuok kay lisod po natog awaton yun si San Pablo naalang murag na alay kaaginhon na ay similarity gamay sa ka San Pablo ngano man kay si San Pablo timad sa wala pa siya mahimong Kristiyanos iya biyang giatake ang Kristyanismo o gatong katawhan ni Kristo mo bitaw tong giingnan siya ni Kristo Saulo pa man tuunan niyang katawagan o pangalan, Saulo, nganong gilutos mo man ako. Kaya iyang giatake ang iglesia nga tinuod nga iya ni Kristo. Ito gibutaan mga siya atong sulaw, ito atong iyang conversion. Sa dihang nahimo na siyang Kristiyanos, nahimo na po siyang tigpanalipod sa pagtuo nga Kristiyano. Murag ingin ana, anggid po ning akong kinabuhi. Kaysa una, sa dihang na-influensyahan ko anang mga gitudlo sa Iglesia ni Cristo Manalo o katong sa lain pod nga tinuhuan nga hapit pug kumodala ako na pong gisaway ning tinuhuang Katoliko gani nakaagi na magay kog hadlok no kumuka og baboy kay makasala ko anang sa panang gipangdili sa mga sabadista nakaagi ko ana kinaampo na sa Biblia pero pagkahibalo nako nga dili man day obligado ang mga Kristiyanos pagsunod atong Old Covenant law, no? O dili di ay ang napulo ka sugo obligado ta ana pero kanang mga additional nga mga sugo-sugo seremonya laws apel lang tulo manon sa kalanon dili na day obligado mga Kristiyanos pagsunod ana. Una nga
Di na kinahanglan, di na ta pagkasadon. Pwede man ta di mukaog baboy, pero dili kayo makakaon ta, pagkasadon ta, dili na din na pagtulon ang Kristiyano. Separate topic na po na mga igsoon. Mataas na po ta na. At ang ilang po kung ato ng isgutan. Kining nahibilin nga mga minutos mo concentrate sa taaning kuan mga igsoon na kay murag mahanging pod kung dili na ako na i-appeal kay ako namang nasugdan. Ako na lang pong sumpayan para medyo malapad-lapad pod no. Anyway kining yukbo nakasabot-sabot naman mo pero mo balik ra gyapon ta diha kay akong ipadayon kay gusto ko nga malapad gyud ang inyong kahibalo mahitungod anang kalainan sa duha kanang pagyukbo nga dili pagpakadiyos ug ang pagyukbo nga pagpakadiyos nga naagi kalainan. Kay sa ubang tinuhuan ila ramang usahon gud nga kana kunong pagyukbo pagpakadiyos ra mo na nga mga Katoliko muyukbo sa mga santos kuha na dayon, idolatry na dayon. Mao lagi na katong giingon sa Isaiah 5:13 tungod sa kakulang sa kahibalo nga bihag kamo, nga anod-anod kamo. O mao na kulang ang ilang kahibalo mahitungod sa yukbo. Kulang ang ilang kahibalo mahitungod sa pagsimba. Usa ra man kabuok ilang nahibaw-an. Kana ra mang simba nga pagpakadiyos mao na nakita sila nga mga Katoliko gasimba sa mga santos. Ingno na dayon nila nga idolatry, nagsimba ingon nga Diyos, dili na. Inaman na simba nga but-pusabot veneration o dulya. O, kana pong pagdili sa pagminyo, duha po na kaklase, pagtulunan sa yawa o pagtulunan ni Kristo mahitungos disiplina. Dahil na ako, kay importante kay ni kay bulutag unsay rebuttal ani. Ang ilang himong rebuttal ani kanang nasa 1 Timoteo 3:2 nga ginahanglan ang usa ka pangulo sa iglesia o obispo na ay usa ka asawa. Gani ilang kutluon putos Pedro kay Pedro kuno minyo. Ang sa metong tubag ana. Well, atong klarohon ng bersikulos Biblia. Dili nato supakon nga si Pedro minyo. Ingon ani kining vow of celibacy kung dili magminyo ang mga pare o alagad sa Dios sa panahon sa unang siglo, panahon sa mga apostoles, ang ilang vow of celibacy optional. Okay, kinigong gi-require na balaod sa canon law nga ang buot magpare karon kinahanglan magsingle o magsilibit awahin naman Una kung magtuon tag history sa first century, unang siglo, ang mga pare o mga alagad sa Diyos na ay minyo na apoy dili. Tinuod na nga si Pedro minyo. Gani kung mubasa mo ka ng lives o kinabuhi sa mga Santo Papa, mga mga 30, no? Mga 30 popes minyo. Basahan ninyo sa history mga igsoon. Ano man, kay sa una, ang vow of celibacy optional. Mo nang pwede minyo, pwede po dili. Kanang naa sa 1 Timoteo 3:2 nga ang obispo kinahanglan usaray asawa, tinuod na nga naman kay sa una giauhag nga ang mga pangulo sa iglesia kinahanglan dili sa lawayon og kung minyo kinahanglan usara. Kay wa man manudlo si Kristo og magdaghan og asawa. Mao nang nasa 1 Timoteo 3:2 dili kay kinahanglan gyud magminyo ang usa kay kung sabto na to na ang alagad sa Dios o pare kinahanglan gyud magminyo si Kristo kasalao na sa kanang sugua kay wa man magminyo si Kristo. Si Pablo pod kasala kay wa man siya magminyo. So ang insakto nga pagsabot anang 1 Timoteo 3:2 nga ang pangulo o ang obispo anay usa ka asawa but pasabot ana panahon nila sa una. Kung minyo ang usa ka pangulo sa iglesia o pare o obispo, kinahanglan usara. Pero sa atong panahon karon dili na ma-apply ngano man. Kay naa may gihimo man ng balaod. Gihimo man ng canon law, gi-require man nga ang atong magpare ron kinahanglan mo obserbar sa pagka-single o pagka-celibate. Unya, ang iglesia nga tinuod na may gahom ana sa paghimog balaod. Ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot. Mao na ang atong simbahan pwede mo himo og canon law. Mga igsuon, mo na ikatin-aw na to ana. Dili kay
Gisupak na to ng tudling sa Biblia. Usbon ko, kanang obispo nga naay usa ka asawa panahon na sa una, nga kung magminyo man kinahanglan usara. Pero sa atong panahon ron, gihimo man ang canon law sa atong simbahan, ya ang simbahan na may gahom sa paghimog mga balaod, kay klaro man na sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Sa ato pa, bisan unsang balaod nga himuon diri sa simbahan, kinahanglan ta mosunod kay aprubahan sa langit. Kung moingon sila di ko mutuan na biritas, kay kung moingon ang simbahan mangawat po dayta. Pangutana, dugay-dugay naman ang simbahan, daghan naman mga paring badlungon og buutan. Nanudlo bagod ang simbahan og pagpangawat. Wala oy, murag giinsulto na tong Holy Spirit nga mo'y kalag sa simbahan, nga magiya niya mahitungod sa pagtulunan. Mga igsoon sanglit, apiki na magyug kay atong tulumanon. Ingon na nilang, bantay lang ninyo nga, ang sinuhuang Katoliko, dili ta obligado mupakita gyud sa unsa atong gipamuhat nga kinahanglan doon na gitay makitang bersikulo litra po litra sa Biblia. Ngano kay una, wala manudlo ang Katoliko nga kinahanglan tanan basahon sulod sa Biblia. Pwede na to buhaton bisag wala sa Biblia basta di lang dautan. Bisan gani ang mga ubang religion pagkadaghan sa gibuhat nila ron nga wala sa Biblia, kini magsangyaw sa radyo am sa Biblia. Oh, kana mga igsoon. Sa sunod Domingo pohon, akong i-emphasize pag-ayo. Oh, akong ihatag ninyo ang mga kaligunan gikan sa Biblia. Kung ano nga kanang muyukbo ta, muluhod at ubangan sa mga larawan sa mga santos, usa na siya ka maayong butang sa atong pagtuo. O mo na nga ang mga Katoliko gahimo ana. Sa ang litwa naman kita igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kininalamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon. Silbert Adriatico Dundoyano, alias Beridas, uban sa akong mga amigos sa Pikas Lawak sa technical side, Dani Luod o Tax Ilumba, kauban pa di ay si Ariel. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.